Hi, good morning ka mga nice people. So nay usa ka tawo diri ang magpatudlo og laba. arang kumatawa kay buro siya gigitik kung unsaon paglaba. Wa po kasabot kung unsaon. Gusto na siya mag-independent kay di na kuno siya permanente mo uli weekend. Hello. Hi. Basa ang tela. Was-wasan anay. Oh, nagpatudlo na. Okay mga ka-nice people, nagpatudlo nga akong anak o laba. O sige, sakto na na. Was-was. Anak. O, mo na yung unang proseso kung ikaw manglaba. Eh, mo na. Una na. Huwad na po. Huwad. Sila ang nagbuhay imong planggana. Ang usa. O, ibutang sa natin eh. Diha. Na. Nagpatulog akong anak. Mamanan nimo gibanlawan no. Depende lang sa kadaghan sa imong sanina nga unsa pud kadaghan sa tubig nga imong butangan og sabon. Kay usa ra man ni kabuo kini nga klase nga tubig sakto-sakto ra. Depende pud og unsa pud kadaghan sa sabon nga imong ibutang. Na, kuraw nimo. Kuraw nimo. Kuraon jud nimo kay nay ubang kanang sabon dili mutunaw. How do you know nga mo to ang amount sa soap? Oh, inaara na si imong analyzing. Sama ra na si imong kurso nga more analyzing. Ikaw na ang mag-analyze kung unsa kadaghan nga sabon imong ibutang og tubig, kung unsa kadaghan sa imong labunon. Oh, sige. Unaha ang atubangan. Atubangan. Oh, asa man ang atubangan? O diha. Una sa kulyo. Oh, kulyo. Sige ka. Oh. Atong tanaw din rin ako noon sa mga tanaw nga kung nabay buling. Tingnan ko. Oh, sige. Sakto. Are you sure? Sure na sure. Hindi ka naman. Sanay ka naman sa umaabot ng mga kapila na ka maglaba. Karong kiwa pa ka maglaba kay. Tanaw nga kung asa ang buling. Be, ako na be. Ako na. Oh, di nga naman maglaba. Sige. Anak. Imo nang ganiron. Nabay buling diri unahon kung asa ang buling. Ay bata diri anang patugtog laba mga kanis people. Wala man buling. Tanaw ni mo may buling. Nakang nabay buling. Tabo di na utob. Di ka diha dulo ra. Ana. Oh, ya dulo na po dili. Usok-usok. Kaya aron maduot ang kapit na katigo na. Ngawra mo na. Andali aram day tudlo aglaba. Oh, see? Maadyo naman day mo. Kuso-kuso. Wow, hanas na mo laba. Oo na, lagi. Oh, sige. Sige, anak ko na. Sige na, sige, magkakatawa. Nakinatawa man akong tutorial. Uy, akong tutoran. Oh. Okay na. Okay na, pwede na naihay. Kukusin na. Kailangan nakabaliktad. Okay na nakabaliktad kay aron kung kalibangan na silang gamot unsa pa ang hugaw. Nas ilawom dili sa tubangan. Ana. Iwan na. Huwad. Okay. Nahuman na siya glaba. Usa ka planggana. Paypay na. Kupusi. Ikaw na po ang paypay o... Kupusi. O, kupusan pa di ay. O kupusi pa. Kay aron mawa ang tubig. Ipa. Nya iyab-yab. Kay aron di ka adyo kunot. Masanay na lagi ka rin sa umabot.
Warbay plancha nga to. Okay, mga ka-nice people, katigo ng ang akong anak ug laba. Congratulations! Okay, bye! Mauni akong update diri sa amoa nga ang akong anak gusto makatigo og laba. Okay, bye!